Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Na makakadadi. Huwag ka lang masayod nga. Nabati na ako ang inyong panagsulti ni Tinoy sa imong cellphone. Plano ni mong patyon si Lula Sidis. Huwag ka na ang dili na ako katugutan. Nasayod ko nga ni apa din si Lula Sidis. Kinahanglan ko lang masayran. Kung hainin mo siya tagui. Nakakaundong. Aw, sir, di ay. Nagaluto ako og daghang sudan pagkahibalo na ako nga mamauli na mo karon ni sir gikan sa ospital. Maong kaon og tarong, sir. Lingkod ate. Ha? Uy nga naman. Na makasab-ano niya kung dadi ni mo makitaan ko na patay ko. Ha? Ay abot ako ipasabot ba nga. Ay makasab-an ko ba nga nung lingkod-lingkod ko dinhi nga para raman ninyo kining maong mga lingkurana na kamo bang akong mga amo. Dili kanya kasabaan kay ako ang nagpalingkod nimo. Sige na. Dungan ko sa pagkaon. Kay doon ako ipangutanan nimo. Ay, wala sir. Ay, wala gyud ako ikatubag nimo sir ni ana sir. Bisan unsa pa na sir, wa gyud ko ikatubag nimo mga pangutana. Huwag ka pa gani masayod sa kong ipangutana. Oo, da ito na. Lingkod ate. Ay, mikaon man ko ganina sir. Busog pa ko. Gamay lang ang kana kun mao. Pero, Sige na. daoy. Daoy, sige. Muling ko na lamang ako. Syalan, may... Hoy, Santa! Ay, hala. Anong milingkod ka diha? To na yun lagi. Lingkod balik ate. Ayaw pagbarog. Ay, isumbong man ako nitong Tinoy. Dili siya masumbong. Dili ba noy? Ha? Di man tingali sayop kung musaw sa pagkaon si Ate Santa nako. Dinhining maong lamisa. Di ba noy Tinoy? Dili may mahimong musaw sa pagkaon ninyong among agaon, sir. Maunay gisulti ka namo ni Sir Orlando. Pero gusto kong doon na ikasaw sa pagkaon. Mga lingkod sa Diyas Bangko. Natungod din mo. Ay, ayaw na, sir. Mamugos ko. Sultihan ako si daddy nga wa ko mukaon kay wa ko gana mukaon. Kaya ako rang usa. Wa ko ninyo dungan ni sa pagkaon. Sa diyang mihangyo ko. Kung dili pagyapon mo lingkod. Ikaw ang mahibaw, sir. Salamat ni Tinoy. Sige na mo. Mga una ta. Ay, tilan. Namikin ni mo humba. Na doon ay itlog, Ate Santa. Ay, salamat dong. Aw, sir. Si Manay be, nagatudlo na ako sa pagpanluto sa una din, he? Lami, gil kayo siya manluto, God. Ay, imagine ni si Santa. Gusto ka? Ang giskot to ni Sidis. Lamigid man luto si Lula Sidis. Gimingaw na hinong ko siyang utan. Ay, master gayud ka tumuutan hinoon. Unya, subakan to niya og kanang tinapanan. Dayon tunuan na pagkalami na malang yun. Nya parisan dayon og sinubang bulan. Nahurot ang bahaw, oy. Tinuod gina. May undang ka man sa pagkaon, sir. Ngano? Ay, gusto ka og Joe, sir? O, unsa ba? Gusto kong ikauban sa pagkaon pag-usab si Lula Sidis. Ay, sir. Duga naman mong nag-uban sa pagpanarbaho din sa mansyon ni Lula, di ba, Ate Santa? Oy. Pila ka tuig sabi nga nagauban sa wala pa siya mubiya kani adto? Biya? May biya si Lula kanito? Ano sa? Agay ka sakit sa akong tiil. Ano sa? Nga no? Gisikaran ko Gimikodan ka? Ang bebe. Mulipot ko diha ni mo, ha? Kay akong bitaron ang imong mga kuya mo, stiil. Oo, jalan. Wala man kubi-kugi, God. Imo Gimikodan lagi.
basta abi mong tiibig. Agay. Naunsa ba ka mamira ka man og kalit og tiil god. Naunsa ka ba tinoy? Ay, lagi pagliw. Kahilot ko na kung imong pagtak. Ala. Nindot lagi na oy. Asan napita sa norte ang ilang Lola Sidis, Ate Santa? Ay, dinhira man to si Manay God. Taga taga dinhira to si Manay. Kuan man to, dili man to siya taga norte. Agay ang akong tiil. Ako dili mo gibikel. Salbahes ka tinoy. So yung gibuhat sa imong tiil. Wa, sir. Ay, gisakit lang siya kay gibawag na ko niyang kulang mo pero ingon aniyon man jud kung bikogan ka jud. Ibawag nimo ang kulang mo sa imong tiil. Ay, kanahan ka. Gibaw, bago di magad. Mura ba ito gibalik ni mo? Dili man ito baw. Sikit raa. Hoy, Santa. Kung di ka pa ganyan maghilom, umapatakat ang tubag siya. Ba't yung tayon ni Sir Orlando? Wa? Abi ko bag taga norte nga bahin si Lola Sidis. Mo ka nagingon ni Daddy. Sulti siya nako ganina. Pero matod nimo karon nga taga dinera. Takunga sa pagtubag. Kuan. Ay, bitaw. Taga dinira si Manay. Kay naniguang na baya siya din sa pagserbisyo. Wala na may mangilain ninyo, sir. Mura na namig taga din ba? Feel at home kaayo me, purigaba. Purigaba. Sa among mga katiguangan nga nahibilin. Ug wala na namo mauli in town sa amo. Pero nasayod ka kung taga diin gid si Lola Sidis. Kung diin gid siya gikan. Gusto ko nga muduaw niya sa ilang bahay. Taga din gid siya, Ate Santa. Ay, pastilan, salamat. Salamat intawon. Nahuman na gayon og kaon si Sir Piolo. Nahuman na sab ang daghan niya mga pangutana. Ay, kipaningot oroy kog di oras. Paita, nakabuang ko panagangoy. Ay, hipuson ko na dali-dali ning among kinanaan aron makapanghugas na sab ko. Ay, gipaningot oroy ning akong ilok sa kakulba. Santa. Ay, naunsa ka ba, Tinoy? Naa ka man sa daida sa kong luyo. Mibiya ka naman unta ka ganina. Mibalik na masag ka. Aron pasidan-an ka, daan sa mong baba. Kinausap dito nga akong baba. Kinahang niyang magmatdong ka sa iyong mga tubag ni Sir Piolo. Sugod ka ron. Kung mahimo, rekayi siya. Ha? Ulisura gud anak god. Nag-usara man tagbalay. Unya mulikay ko niya. Usaon ka na, no? Nga ni arma ko bagatoy tuyok sa balay. Kundi ko niya makita din ay sayo na kay ko niyang atuon sa akong kwarto. Wes, bantayin nga dili ka masipyat sa imong mga tubag. O dipinde. Unsay depende. Nakay dili bayag yung ko makamaong mamakak Tinoy ay. Masipyat magyuning bakba na ako god kay musulti man sa tinuod. Sortes tinuod, Santa. Aron mahurot sa pag-ibot ka ng imong mga ngipon. Woy, ujalan. Timan Santa. Dili mahimong mahibaw sa Sir Piolo nga naara dinhi sa underground ining mansyon sa Sidis. Ay, ulagi, oy. Ulagi. Maningkamot akong pamaka. Huwag lagi ko masayop. Ngira din sa mansion si Lola. Asam kang napita. Mubalik na ko din sa akong limutangan. Mupadayon ako sa kastaas. Igo nang nasayod ko. Nga niara din si Lola Sidis. Pero kinala may bawag anak ko sa labing daling panahon ang iyang limutangan. Sa dili pa uhay ang tanan. Dayon mo. Dayon Miko. Ano yung bay, ma'am? Dudugod, dako. Bahay ni sa akong iyaan. O, iyang gibilin ako sa iyang pagkamatay. Duday. Sinawag saog. Pwede mo ko higda din pwede ko din Sa ganahan ka? Ano tayo daw niya? Ligid-ligid ta. Sige, kaya potensya no. Ligit ta. Sige. Tama na'y bahala din ha, potensyano. May lakton pa ko. Oh, ha? Mo ba gani pag-abot na to? Mula ko nasab ka? Kinahanglan.
Ilak ninyo ning pultahan sa akong pagbiya. Og ayaw gid mong pangabli ni bisan kinsa. Ano man? Basta, ako lang ang mahimo ninyo ablihan. Dili mo mahimo mo padayon ni bisan kinsa nga wa mo makaila. Nakasabot? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!